The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, out of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. That's Hebrews 4:12. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. 2 Timothy 3:16-17. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 2 Timothy 2:15. Preach the word. Be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos ng adlaw, ikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Ikaw ang magtutuo, manduan ka man sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ugalang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, gidapit ka sa paggamit sa imong kaugalingong kaubuton, sa paghimog labing bililhon, labing maynungdanong desisyon sa imong kinabuhi. Ang pagtuo kang Ginoong Kristo ingon niya imong manluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Musa sa hilom, magandam tas tong kaugalingon as we pray silently. Let us pray. Heavenly Father, we thank you that we can gather ourselves again together today to worship you, to study your word, and to focus our attention on your word that teaches us as to who and what you are. That the only thing that matters in our life, Lord, is to be oriented to your grace, to be oriented to your plan for our life, because apart from it, there is no stability, there is no happiness, there is no meaning in life. It is only when we are oriented to your plan, beginning at the cross, that we can have an understanding, our reality and our purpose in our destiny in life, and what you're doing in our life. Musa amahan, samtang kami nagasimba kanimo, we pray that God, the Holy Spirit, will enlighten us, challenge us, and make these things a blessing to us. All this we ask in Jesus' name. Amen. Mga igala, mayong adlaw kaniyong tanan, mga suki, mga kaigsuunan diha kang Kristo. By the way, karong adlaw mao ang atong last day to take up this particular doctrine of sin. Taon-taon na magyutang dupot niini. So, we are going to end this nining atong session karon. And tomorrow, do not miss to follow us in the study of another doctrine, beautiful doctrine, the doctrine of divine guidance. Mao na atong pag-isgutan ugma.
musayaw kalimot sa paghiuban ni atong Bible study through the YouTube. So, nining adlaw pasalamatan nato ang Dios ngay kitang ilugwayan sa tong kinabuhi, buhi pagkita nining adlaw gumikan lawang sa iyang kaluoy, iyang gugma, iyang kortesya ug iyang grasya. So, here we are again. We are going to continue and end our discussion on the doctrine of sin nining adlaw. Ato namang yung na silsil kining definition sa sala nga sin is anything contrary to the character of God. Bisag unsa, okay? Anything nga mahisupak sa kinaiya sa Dios or acting independently of God, nagkinaugalingon kita og wa kitay pagdawat sa mga pagsangkap sa Dios. Okay? O kita nagabarog na gyud na ning dot na gyud nato kini mong prinsipyo diha sa Roma 3:23 na kitang tanan nga mga katawhan nakasala. We all have sinned og nakabsan sa himaya sa Dios. Og kana mao ang gitawag nato pagsupak, pagsupil, disobedience against God. Kaya ang sala is coming short of the glory of God. So, sa diha nga kita mo supak sa Dios, kana sala. So, Hamar theology, the study of sin, mo kining, well, ato namang gihisgutan nga sa diha nga kita nahimong mga Kristohanon, ang ingnon ta talikala. I don't know if sakto ng binisaya, the bondage o naulipon kita sa sala o diha sa panahon nga midawat kita sa kaluwasan pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang, kining gitawag og bondage of sin is broken, supposed to be, okay? Kay diha sa Juan 8:34 nagaingon man ang si Ginoong Jesucristo nagatubag ngadto kanila nga very verily I say unto you, whosoever committeth sin is the servant of sin. Ulipon siya sa sala. So ang matag tao nga mahimugso ning kalibutan is under the tyranny, pagdaog-daog sa sala. Kaya ang sala magakontrolar sa atong panghunahuna, magakontrolar sa atong mga pinulungan, atong pulong, sinultihan ug sa atong pagbuhat, our actions. Og kita nahimong slaves sa sala. Dolos matud pa sa Griego nga pulong. Bond slaves to sin. Apan kita supposed to be free from the bondage of sin. Si Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan sa iyang pagpakatao, sa iyang katluan og tulo ka tuig nga pagkinabuhi in his existence in this world, had never committed a single personal sin. Wa gyud siya makabuhat og bisag gamay nga sala. He went through of life sinless. Naway sala. Ug siya lamang ang bugtong, okay? The only perfect member of the human race. Siya ra. Hingpit. Way sala, wa magkabuhat og kasaypanan, kasalanan, kalapasan, wala. So, he was the only perfect member of the human race. Mao na usas ka nakakalifikar niya nga nahimo nga manduluwas. Apan abi nimo, he went through all kinds of temptation. Tinod. Nakaagi si Ginoong Jesucristo sa kanang tanang matang sa pagtintal kaniya. Apan he resisted them all. Iyag yung confront them o iyang suppress, iyag yung gibuntog. O he claimed to be the unique incarnate begotten Son of God, of course. In fact, he claimed pre-existence. Ug ang Biblia nagaingon, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. O
Sawa pagyod mo kanang mo ingnon ta mutungha ang panahon before time began, dihan na siyang daan. He already existed. Kay eternal good siya. So mo na nga siya mo ay atong modelo. Kay kita mga sumusunod man kaniya. So mo ba itong Ginoong Jesucristo nang utana siya mga disipulo? Who do you say that I am? Some say you're Elijah, you're Abraham, you're unsana daghan sila si Juan mingon, you are the Son of God, Son of the living God. No, itong miingon pag yun siya dugang si Jesus Cristo, before Abraham was, I am. See? No wonder the leaders of religion sa iyang panahon got angry at him. Na nagbaton silang kasilag kang Ginoong Kristo. Na nga unsay mga ingnon ta huna-huna niya itong mga leader sa relihiyon, nga silang sila, nga pungot na sila. Kay na kumbiktar man sila sa mga pulong ni Ginoong Kristo na nagagawa sa iyang baba. Sa nag-edad pa siya, teenager pa siya, miyadto na siya sa templo dito, og nagsugod na siya unsa. Sugod na siya og hatag sa maayong balita sa kaluwasan. Nya, mao tong mingon gito sila mga leader, kinsa man ni siya? Di ba niya anak man ni Jose ug ni Maria? Anak sa panday? Nya, kuyawa man ni siya. Daghan naman siya nahibawan. Nawa sila masayo di ay nga kadto mao na ang Mesiya silang gipaabot. So mao na nga nagtudlo na si Ginoong Kristo dito sa sinaguga. Apan miingon pagyud siya, no one can be a prophet in his own country. Tinuod, dili gyud ka mahimong propeta sa imong kaugalingon nga dapit o imong lugar, imong gigikanan, di ka mahimo. Mao di ay nga usapod to nga naka paisog tingali sa mga leaders, mga relihiyon itong panahon na. So kining mga puntuha nga atong gihugutan kay may tungod man sa mga sala. Mga sala mao bitaw ng naatay gubat giatubang. Nagatubang man tanin maong gubat batok sa sala. See? Diha sa Roma 7:14-25 tun-ina may tungod ni sa our battle with sin, against sin. Apan kung maghisgot punta nga kita na lingkawas na gikan sa sala, free from sin, na po naghisgutan sa Roma 6:15-18. O diha gyapon sa 18-23 kung imo nang padayon sa pagtuon niya na. So mao ni kining mga butang nga atong gipanghisgutan may nungdanon sa atong pagka-Kristohanon. Kay as a believer in the Lord Jesus Christ, kita gi manduan malagi nga magsig kitag tuon sa iyang pulong. Buhan kita makakaton pagdugang mga hinagiban atong magamit sa pagpakigasdang nining atong kaaway nga maong kinaiyang mga sasala nga maong tukmod ka na sa pagbuhat ng mga sala. So mao na nga gikinahanglan. Oh, by the way, kita nang hinahanglan og tabang sa Dios, of course. Kaya di man ito makahimo sa itong kaugalingon. It is beyond our capacity kung why Espiritu Santo nga magagahom ka na ito. Nga nasayo naman tayo itong higayon nga midawatan ni Ginoong Jesucristo nga itong manluluwas, diha mi unsa sulod ang Espiritu Santo, ang in fact the Godhead, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo,
misod na sa atong lawas. You see? And that's why kining atong panahon sa simbahan, the church age, okay, is a unique age. Kay kita lamang nga naisod ni maong panahon sa simbahan ang gipuy-an sa tulo ka sakop sa Balaang Trinidad. Never had this happened in the previous age. Wala. Kitara din sa panahon sa simbahan. Kay labot pa kining atong age in which we live is the age of equal privileges and equal opportunities. Labihang kadaghan sa mga pribilehiyo o mga opportunities niining atong panahon nga atong gipuy-an karon. A very challenging age. Only so many believers do not recognize that, do not realize it. No, bitaw nga, sige tagtuon ini, hangtod makakabutan na yan ng mga bahina. Kaya mo abot ramang kita niya na. Daghang mga doktrina nga itong pagatunan pa. So, what kinds of help do we need? Now, here are some examples na ay mga sama nining kanang receiving basic physical needs. Nanginahanglan man ta. Basic physical needs. Nanginahanglan ta og kaligon sa atong lawas. Apan, of course, niya pamangitan nining atong lawas nga mamatay, masakit, niya mamatay, mo na nga atong tutukan kining usa ka bersikulo diha sa Salmo 73. Okay? Salmo 73, versikulo 26. Unsay gisulti diha? Sa in English, nag-iingon kini. Psalm 73:26 says, my heart or my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Okay? Luya ang atong kalawasan, ang atong unod, o ang atong kasing-kasing. Apan ang Diyos mo ay atong atong kaligon. Ang Diyos mo ay atong kaligon. And my portion forever. Mo ni atong bahin. Mo nang we pray, we need from God's grace, basic physical needs. Na kana sa Mateo 6:31-32. Unyawa, unsa pa? Having wisdom to know what to say in tough witnessing situations. Pananglitan na panahon nga, ibutang ka sa sitwasyon nga pananglitan na imong higala o mga suod sa imong kinabuhi, mga hinugugma nimo, o ibutang ka sa Diyos nilang mga sitwasyon nga mauntay tukmang panahon nga imo silang saksihan. Imo silang patinawan bahin sa mga balita sa kaluwasan. That is witnessing. You see? So, magampo ta sa Dios, ngatagan ta siya iyang kaalam to know what to say. Kay tough man na. Tough witnessing situation na nagyapon sa libro ni Mateo, Kapitulo 10, versikulo 18-20. Matthew 10:18-20. Unsa pa? Knowing how to pray. Kinahanglan masayod ta sa agenda of prayer. Hinumdum ka ba sa itong gisgutang agenda of prayer? Narabay agenda po pagasundon. Unsa man? CTIP. Maunay memory aid na to. CTIP. Unsa man yung C? Confession. Atong ikumbisa na itong isugid na itong mga sala. 1 John 1:9. Mauna ang C. T. Thanksgiving. Pasalamat na sa Diyos.
Pasalamat nga ipabuhi pa ta. Salamat nga nagaginawa pa ta. Pasalamat tas mayong panglawas. All this. Thanksgiving. Pasalamat. Unsa pa'y unsa maning intercession. Unsa maning intercession? Imong pag-ampo alang sa uban. Imong mga hinigugma ba, imong mga higala, o tingali imong higala nga dili paluwas, magampo ka. Intercession ka na. Nga magampo ka nga unta. Dangatan sila o unsa. Higayon nga makadungog sa maayong balita sa kaluwasan. Bason ran silang mudawat. You see? Mao kana ang intercession. Unya ang unsa ang petition. Pagampo na alang sa imong kaugalingon. So magampo ka. Salamat Dios og nagaampo ako nga imong atagan og kalig-on ning akong kaluyahon karon. Imong tagan og kadasig ang nagapaminaw ning among Bible study through YouTube, mo ka na, ingon na. Or, pasalamat kang ikaw gigamit sa pagsangyo sa mayong balita sa kaluwasan. That is petition sa imong kaugalingon. Okay? So, unsa pa? Dealing with suffering. Na kung na ay mga pag-antos lagi sa imong kinabuhi, na nagihapon sa Roma 8:18-30. Numdum ka sa Romans 8:28, God works all things together for good. Tanan nga may tabos itong kinabuhi na ay tuyo. Sabtag ginapagayo. Na ay tuyo ang Diyos. Sunod, coping with illness. Nga ikaw sugakod niya na with ease, with peace. You see? Ngali mo yung mura maglisod ron. Well, lisod og imong kinaugalingon. O man tayo mahimo lagi lisod gyud kung wala Espiritu Santo magalihok sa itong kinabuhi. Siya raman, He is the mentor. He is the comforter. Okay? Daghang funksyon ng Espiritu Santo. Siya ang kanang motivator nato. Ingon nga mga anak sa Dios. Kung way Espiritu Santo, way metabo. In fact, ang atong pagbuhat sa mga maayo, pinaagi lamang sa paglihok Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Now, of course, the fruits of the Holy Spirit, na ay mugawas ka mga bunga. Nga espirituhan, imbot pasabot nga, ang mga divine viewpoint production, good production, binagi sa paglihok sa Espiritu Santo sa itong kinabuhi. So, coping with illness. 2 Corinthians 12:7-10, James 5:16. Og ang resisting temptation, atong pag-resist. Imong atubangon ka na pa imong musugakod yung kanya na. Resist. Nga dili ka madanya ng maong tentasyon. Romans 6:1-23, Romans 8:12-17, 1 Corinthians 10:13. O diya, sunod, needing comfort. Nanginahanglan kita og alibyo. Inunta. Kasi, mao ba na ibinisaya sa comfort? Alibyo. Niya sunod, facing intense pressures. Muatubang rabagitag na ay mga pagpiit sa kinabuhi. 2 Corinthians 1:8-11. Niya, sunod, resisting Satan. Imog yung atong bangon, pinagi sa unsa, pulong sa Dios. Pinagi sa unsa, the sword of the Holy Spirit. You resist Satan. Ephesians 6:10-18, James 4:7. Then sunod,
coping with trials, nga kita makasugakod usab sa mga pagsuway. James 1-5. And then overcoming worry. Nga masagad na pagining ginabuhat sa mga kaigsunan nato. Kaya bang pagkamabalakon. Remember ang principle? If you worry, that means you do not trust. But if you trust, you don't worry. Basta? Ngayon na nakalimti, sil na po na. Kay kaatbang mangyunan silang pagsalig nimo o pagkabalaka. Kung na pagsalig, di ka mabalaka. Apan, kung mabalaka ka, that means huwag kay pagsalig. Just as simple as that. That's simple logic. Okay? So, kita, timanan na ito ang Diyos. Dili buot nga kita mahisukamod sa pagpakasala. Dili niya buot. Kay, buot lagi, ang kabubutan sa nga kita magmaninaugon. Nga we become winners and victorious sa atong pagsugakod nining atong pagkinabuhi karon nining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Mao na nga ugma sa ato ng bag-o nga doktrinang pagatunan nga imong maklaro ka na ang divine guidance, ang Diyos nun nga paggiya atong kinabuhi. Sa kanindot di ay ang giandam sa Diyos alang kanato. Ug dili kita makaamgo nini, dili kita makakat-on nini kung wa tay pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Diyos. How has God demonstrated His loving care to you? Ang mga kamatuoran nga atong gipangisgutan bahin ini, mga butanga, at tingali murag walay bili alang kanimo, may mean little to you if o dili ka maka amgo nga ang Dios buot siya nga amumahon yung kapag-ayo. Kay kung ikaw anak sa Diyos, pinagi sa iyong pagtuo kang Ginoong Jesucristo, He has already done a lot for you. And He longs to do more. Mao na labing tinuod nga punto sa doktrina. Buot pag yun siyang buhat pagdugang. Because God is in the business of promoting His children. He is in the business of promoting us. Buot siya nga kita mahimong mauswagon, madinaogon, maisugon, maligon. Mao na ang kabubuton sa Dios. Unsa man gyud evidence nito sa may ingon ta proiba nini sa iyang pag-atiman kanato. Well, it may come through the people. Pinagi sa atong mga kahigalaan, mga hinigugmas kinabuhi, surrounding us. He sends into our life to meet our needs and encourage us. Muna, na ang atong ang palibot na to, iyan nagipahilo ng daan. So we will be able to meet our needs and encourage us. Tingali, it may come through a deep peace in your heart as you express your trust in Him and cast all your cares on Him. Na nasa 1 Peter 5:7. Or, tingali mo, ambot kanimo pinagi sa paghatag kanimo pagkalig-on sa imong lawas, or the grace and the strength to endure great difficulty. Yes. God is in that business. Mao nang iyang pagi nga giamuma kaniya. 2 Corinthians 12:9, Philippians 4:11. So you can be sure. Siguro ha nga ang imong amahan, langit nung amahan, cares for you.
iyag yukang gi atiman. So, kay paglaom. You see? We are concentrating on that word hope. Hope is what keeps us alive. Mao na labing klaro. Ang paglaom mo'y nagapadlig-on ka na to, mo'y nagapadayon sa atong atong momentum sa atong pagkinabuhi. Nga nabuhi pa kita. People who lose hope, atong mawadag mga paglaom of some sort or another, usually become an enemy of society or a drain upon it. You see? Wala naman sila paglaom. People without some glimmer of hope, nga wagyoy gibatunan nga mga paglaom, lash out or drop out. Surrender sila sa ako kasabot niya akong kinabuhi mo, ingon na sila dayon. Yan, they become suicidal gani. Tungod sa ilang reckless behavior in search of a temporary thrill or by blatant acts of despair nga mao'y magatukmod kanila to try to end it all. Ilan na lang humanon na lang na by jumping ba, overdosing, or shooting, o kung saan na diha. Manaway paglaom. You see? Apan ang Diyos, mo'y Diyos sa paglaom. Naunsa man gyud? What hope keeps people going from day to day? Unsa man? Ibaw ka? Hope ba for a paycheck? The thought of what they're going to do tomorrow or on the weekend? Mao ba? Look forward sila, na sila'y picnic, na sila'y kanang panagtapok, happy, o na ay bakasyon, or suod nga relasyon ba, o promosyon ba, pag-uswag ba sa imong trabaho, o na ba'y high school diploma ba, or college degree, bagong bata, nanganak, bagong anak, o bagong balay baron, o pag-retire baron nimo, o recognition and reward from family, ikan sa imong mga isig kanang trabahante, your co-workers, imong mga amigo, imong fellow churchgoers. Religion ba, or the thought of eventual reward from mao kini ang imong mao tingali ang imong mga paglaom. Now, at the core of all the religions of the world is a quest for hope. Something that makes sense. The apparent chaos and injustices of life. Mga kalalakinan o kababayanan long to know why they exist, where they are going. Daghan man gyud mga katawan karon. Buod silang may bao nganong niya man kuning kalibutan asa man ko padung niini. O what makes it all worthwhile? Apan subo palandongon, daghan o bagang duot sa katawan are clinging to false hope. False. Mini nga paglaom. Abi ni si Apostol Pablo sa diha nga nagkukabildo siya to a group of philosophers. Okay? Sa unang siglo, ang Athens tried to help them see the futility of their thinking and to see nga ang bugtong tinuod, matuod ka paglaom, mao lamang si Ginoong Jesucristo. Na sa mga buhat 17, 16 ngantos 34. Si Pablo had observed idol after idol in the city. Iyang nasaksihan niya kini bang
pagsimbag mga Diyos-Diyos. Okay? Idols that represented false hope. Mini sayop nga mga paglaom. So, iyang gitudlo nga sila ngadto sa unsa magbubuhat who could be known. Versikulo 27. No, naay paglaom nining kinabuhi and beyond the grave. Versikulo 31. Ug kanang maong paglaom nasintro lamang sa iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. O ang pagsaling pagtuo kaniya alang sa kapasiluan sa sala. Now, sa iyang sulat ngadto sa mga magtutuo dito sa Efeso, okay, the Ephesians, si Pablo mihulagway sa ilang kahimtang before they had learned about Christ. So, mas sila makaila kang Ginoong Hesukristo and put their trust in Him. Okay? Later on. Now, siya miingon, at that time you were without Christ. Sa sila, wala pa maluwas. Niadtong panahon na, wala pa kamoy Kristo, matud pa ni Pablo. Wa kamoy paglaom, o wa kamoy Dios in the world. Efeso 2:12. Now, ngano mang doon na magyutay paglaom? Unsa may hinungdan? Why do we have reason to hope? Now, kita sakop sa usa ka banay that has a loving Heavenly Father and a Son, usa ka anak who has opened the door to hope. Si Ginoong Hesukristo, anak sa Dios, mo'y miabli niya ng pultahan ngadto sa paglaom. O si Pablo, misulti sa mga taga-Episo nga siya nagaampo nga makaamgo unta kini sila just how great the believer's hope is. Pinagi kang Ginoong Hesukristo. Kapitulo 1, versikulo 17 hanggang 18. Siya nagaampo siya nga unta makaila sila sa Dios nga Amahan. Better. Og sila makaamgo all that He offers His children. Makaamgo sila unta. Now, muna nga, let us examine. Atong examinon kuno, atong susihon kuno. A few of the reasons we have alang sa paglaom nining atong kinabuhi o sa umabot nga kinabuhi. Okay? Unsa man gyud ang atong basihan alang sa paglaom? Okay, una niini, ihatagan kita espirituhanong kinabuhi, spiritual life. O kita nahiling kawas na gikan sa unsa kanang talikala o pagkupot sa gingon og death grip ni Satanas. Efeso 2:1-7. Kaduha, kita gihatagan ni anang sulod nun nga pagpuyo sa Espiritu Santo kanato. We were given the inner presence of the Holy Spirit nga nagakumpirmar nga kita mga anak sa Dios. Roma 8:16 og nagagarantiya sa atong pagka kanang unsa may adoption. Adapt kita. We are adopted forever. Kining atong pagka-adopted, kini hangtod ni sangtod, Efeso 1:13-14. Unsa pay sunod? We have God's power enabling us to live for Him. And this is available, of course. Bukas kini alang kanatong mga Kristohanon nga maangko nato kanang gahom, the enabling power of God, the Holy Spirit, to live for Him. 2 Korinto 12:9, Efeso 1:19. Og naatay kasiguruhan. We have the assurance nga why makaon sa
tangtang kanato gikan sa gugma sa Dios. Wala. Nothing can separate us from God's love. Roma 8:35 ngadto 39. Nya sunod, naatay pagsalig nga ang tanang mga all the events of life, good and bad, both, maayo ba mga daughter, have a purpose. Roma 8:28, Romans 8:28. God works all things together for good, and that God is in control. Siya mo ay unsa, nagakupot, nagadumala. Versikulo 29 ngadto 39. Og ana kitay saad, we have the promise nga kita pasayloon sa atong sala og maunsa mahibalik kita ngadto sa suod nga relasyon ngadto sa Amahan kun kita mo kumpisal mo sugid. 1 John 1:5-10. Unsa pa? Naatay garantiya sa atong Amahan nga iyatang tabangan as we live for Him. Okay? Unya unsa pa? Ana atay Amahan nga makadungog, magatubag, who hears and answers prayer. Nya unsa pa? Naatay pagdasig nga nagagikan from sa atong pagka sakop sa banay sa Dios, where each is spiritually gifted. Giyatagan tag espirituhanong gasa for the good of others, alang sa kaayuhan sa uban. Roma 12:1-8, Episo 4:1-19, Hebreano 10:25. O naapagyutag isaaran pagyutaw sa kaunsa mabulokon abundant meaningful life. John 10:10. Unsa pa? We have God's word na tang pulong sa Dios mo ay magagiya kanato ug magaunsa sangkap kanato for every task sa matag buluhaton nato. 2 Timothy 3:16-17. Now, naapag ito'y paglaom alang sa eternidad. We look forward to a coming resurrection. Nagapaabot kita niya ng pagkabanhaw kanatong mga magtotoo. Mga buhat 24:15, 1 Corinto 15. Og naatay unsa pinuy-anan dito sa langit, a heavenly home, nagahuwat kanato, specially prepared by Christ. Gituyo yung nag-andam ni Ginoong Jesucristo. John 14:1-6. O napa, we will be with Christ Himself. Adto na kita uban na kaniya kang Ginoong Jesucristo. 1 Juan 3:2, 2 Corintos 5:6-9, Pinadayag 21:22. Niya pa, kita mamahimong parihan ni Ginoong Jesucristo, we will be like Christ. 1 John 3:2, having a new body. Unsa man ang klaseng body? Resurrection body. Okay? Having a new body that is free from the ravages of sin. Wa na lagi sala dito. 2 Corinto 5:1-5. Og unsa pa? Kita maka uban na usab, will be reunited sa atong mga loved ones, sa atong mga hinigugma nga mga magtotoo, our believing loved ones. 1 Thessalonians 4:13-18. Unsa pa? Kita maka dawat sa inheritance sa atong kanang sa to inheritance Bisaya atong inheritance wala murag naglisod na ko pag inomdom sa Bisaya panulundon
Okay, we will receive an inheritance far beyond our greatest dreams. Di na nato matugkad sa atong panguna-una, di nigabot niya na. Inheritance. Mao ni gitawag na to doctrinally as unsa. Kanang escrow blessings. Hantod na gikan kana sa nasuod dito sa Museum of Heaven nga di ito ay imungan. Okay? So we will receive an inheritance far beyond our greatest dreams. Ephesians 1, 11, 14, and 18. O napag yun na sa Colossians 1:12 o 1 Peter 1:3 to 4. Now, napa, our service for Christ, ang atong pag-alagad alang kang Ginoong Kristo, o ang mga sacrifices we made for Him will be richly rewarded. Okay? Pagagantihan. 1 Corinthians 3, 9 to 15, 1 Corinthians 9, 16 to 27, and Colossians 3, 24. Naunsa pa, kita sinati o kanang dakong alibyo, konsuelo, relief from every kind of sorrow we knew on earth. Wana. Sa matong Revelation 21:4, God will wipe away all tears. There will be no more sorrow, no more suffering, no more pain, no more tears, no more death, because the old things are passed away. So mao ni nga pangutanon ta ka nining bahin sa atong gitun-an nga Doctrine of Sin, nga ikaw supposed to be free from sin. Okay? Gilingkawas ka na, giiway ka na. Apan na gihapon kanimo ang imong kabubuton kung magbubalik ka ba pagkaulipon sa sala. Pinagi sa pagbuhat panimong mga personal ang mga sala. Kaya ang pulong sa Diyos balong naman kanimo. Jadi na pagbuhat niya na. Dili na unsa. Compatible. It does not fit for a true believer in Jesus Christ. Kawa na. Di na kinaiya sa matuod nga magtutuo kang Ginoong Kristo. Supak na kana. So mao na yung pangutanan nako karon. Agi og paghuman nining atong hilisgutan. Tunanan, do you have hope? Nakakabay paglawom. As we have just seen sa ato nang nakita, aduna tay labihang daghan ng mga hinungdan to be hopeful about this life and the life to come. Labihang daghan na. It's easy to become preoccupied with troubles that confront us daily. Sayon ra. Some of those difficulties, uban ni mga pag-atuntos, may appear insurmountable, nga dili makaya nimo. That's all the more reason we should purposely and regularly set aside time to review these reasons for hope. No matter how hopeless life may seem, bisag unsa ka wanay paglawom imong pagtanaw sa kinabuhi nga wanay paglawom at the moment na atay kanang hinungdan for hope on earth because we have a Father in heaven. Father who takes care of us. Nya, walang kaamgo nga is the one taking care of us. Nya gisulti sa Philippians 4:19. Nya man diha gisulti Pilipos 4:19. My God shall supply all your needs according to His riches in Christ Jesus. Gisangkapan ka sa tanan nga imong gikinahanglan. Tanan.
Gikinahanglan na. Dili ito imong gusto. So mo na nga, karon mo tana ko nimo. Kung ikaw dili pa magtotoo, luoy ang imong kahimtang kung dili ka makapahimos nining atong gipangisgutan. Atong gipang tuki bahin sa paglaom. Naa kay paglaom. Only wa ka para makarealize. Di ka makarealize, di ka makaamgo kung wa kay kainit, wa kay gugma, wa kay panahon, wa kay kadasig, wa kay tinguha sa paggahin, pagtuon sa pulong sa Dios nga sama nini nga atong ginabuhat. Dili ka makaamgo. Dili ka tagamtam o makasinati nining paglaom nga atong gisgutan. Mao nang mangutana ko nimo, ikaw nga dili pa magtotoo, gikasubo ko nga wala kay masinati nga ingon ini. Ang imong paglaom kutob ra dinhi sa kalibutan nga lumalabay lang daw aso mo ni gingos mga balak nun. So atong tanawon, mangutana ko nimo, nasayod kapag unsay labing importanteng isyu sa kinabuhi? Ibaw ka ba? Nasayod ka ba? Makaingon ka ba nga ang imong amahan mao ang Dios? So, mao na ang ipangutanan nimo. Nahimo ka na bang anak sa Dios? Pinagi sa imong pagdeklarar sa imong personal nga pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong maluluwas. Kaya nga imong tubag niini mo'y magadeterminar nga whether all the joys of knowing God as Father now throughout eternity will be yours. Tingali, nakadungog ka niini, og sa imong pagdungog niini, murag wa ka mahaluna, na imong gibating way paghaluna, nga ikaw dili di ay sakop sa panimalay sa Dios. Karon, paminaw higala, karon is a good time to settle the issue. Karon, nga nagpaminaw kanini may balita sa kaluwasan. Ang amahan he longs to adopt you. Nga sagupon kaniya. And the procedure is simple. Ang pagi, yano ra kayo. Duol kaniya sama sa usa ka batang gamay with faith, accepting his offer of forgiveness. Karon nagatanyag ang Dios kanimo og kapasayloan sa imong mga sala. Nga maoy nagapahilayo that have kept you out of the family. Si Ginoong Hesukristo nagkinabuhi didi sa yuta, namatay, og siya nabanhaw siya from the grave to show you, pagpakita kanimo ang sa gugma sa amahan, and to make it possible to become a member of God's family. So, ang amahan nagpaabot kanimo to hear from you. Wa siya magpaabot og balak-balak pa nimong mga pinulungan. Just a simple expression of childlike faith. Tugani siya, sulti siya, nga ikaw mituo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong manlungas nga siya namatay og mibayad sa silot sa antong mga sala. Dawata ang iyang gasa sa pagpasaylo, Roma 6:23, og ang iyang pagdapit kanimo to be part of His family forever. Kay kung imong buhaton ka na, welcome to the family of God. Magampo ta. Balahan na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo. Niining mga butanga bahin sa paglaom namo.
nga wala na'y katapusan o kini among maangkon lamang pinagi sa among pagsalig, pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo nga among manluluwas. Salamat o Dios, niining mo mayong balita sa kaluwasan, ug ako siyang gidawat. Salamat o Dios, ni mga pulong nga mo'y nagapa, amgo kanako, kanamo nga paminaw, ining mensahe ni mo o Dios, kay kinigikan man sa imong hunahuna. Salamat o Dios, niining among pagtuon, niining doktrina sa sala, nga kini mao di ay balda, makaguba sa among espirituanong pagkinabuhi, ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos, sinawat nga kini among matngunan, amo kining mahinumduman, nga kining mga doktrina nga among gituna na niya naman napundo sa among kalag, among alimpatakan ug sa among galamhan. Naot ka kini, magapahinumdum kanamo o Diyos, nga na di ay dakong paglaom namo, nga magauban kanimo hangtod sa wala na'y katapusan. Salamat o Dios. Upadi kami sa mong pagbuwag-buwag karon, iway kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik. Ugma, nining among pagtuon sa among pulong Bible study through the YouTube, ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan o Diyos, grasya man, nga among gipahimoslan. Ing tanan mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo among bugtong manluluwas. Amen.